anak. Sige lang, sige lang. Okay lang na. Hindi naman. Naman. No. Gigil ka baka. Naman. Kay. Cuman kuya. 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 Kuya ikaw ha. Dula ikaw kuya. Warna. Ay, mana mong baby ka. Ay, kakay. Oh, baguro kaya nagdidig. Gutom na. Didig ka ka. Ang kanila na. Diyayay kanila na. Yayay ka na na. Hindi ka tawa rin. Buwan na dyan mo. Yamas na? Yay, na siya. Karang-karang. Kikay. Hello, Kikay. Mama. Mama. Tutulog ko na matanaw. Hindi pa matulog siya. Favorite ng mga kids. Wala kang bato na. 어릴 적엔 비가 오는 게 싫었어. 운동장 밖에 엄마들 속에 angin 너를 볼 때면